Suway nga masagupa ug babag sa tong pangandoy, lumalabay ng tanan bisag unsa pa nakakapoy, paningkamot pang limbasog subay sa dalang matarong, ay kalimot pakigbisog ayaw undang ayaw hunong. Dili daw sayong dili dali makabot ang panahon nga dugay natong gipaabot, apan nita kaingon wala man da sa sabot, basta naahiman laluyo sa paningkamot ang akong maingon rabira padayon, ang mga pagsuwa di pang balingon, masipad ako ang pagsalig sa paugalingon, moabot ang panahon nga naatay anihon ko dili man karon apan sa sunod, dili ko muhunong sa pagsunog o kilay abanti hinay man, pero sunod-sunod paghinay lang, kadagan kayo ang babad sa imong talan niya imuhang maagian padulong sa kalampusan, basta ayaw hunog padayon makigurong hantod maabot sa kamot imong kadaugan imong gihaguan, ang tanan maong padayon nabisan paug apike, paningwa nga matuman na pangadoy nga gisaad paningkamot o pag-ugay, kaya ang tanan na padipindi sa imong kaugalingon maong perni nga lihuke, natural mapilde sa una abante, kanunay dapat dili ka pa alkanse paningkamute nga makuha, pangandoy mo sugad pa sa una, nga magbungang tanan mong gibuhat pagsilbing ugat ang imong mga sulat, ug di ka matarog sa tanan nga balod sa problema nga imong nasugat, magpabiling kusog sa kada pag-irog sa imuhang napili nga ruta. Suway nga masagupa ug babag sa tong pangandoy, lumalabay ng tanan bisag unsa pa nakakapoy, paningkamot pang limbasog subay sa dalang matarong, ay kalimot pakigbisog ayaw undang ayaw hunong. Bisag apiki wa ko ni hunong, ako nagtarong aron makabangon sa kalisud nga akong giagi, ako nagdahom nga daghag paagi, dili rason ni ang atong kawadon, daghag solusyon para magmalampuson, wala sa sitwasyon na asa pagkugi diha magdepende aron mo abanti, wako pagkapanti kay di ni sayon, ug akong gibalansi pila ka higayon, kitay maalkansi kita pirmi ang gansi, kung pirmi na lang ta sabay sa panahon ang atong kaugmaon sa atong magbasi, kung di ta magkugi di ta kaabanti, di ta masibog sa atong kahimtang magsigi taglibog nga murag mabuang mo sa laos ta pirmi bisag di nilalim, kay matagusa sa ato na ay gigahin nga magsilbing bahin pag abot sa panahon kung anong naing ani ta diri karon pagsuway nga gihatag na ay solusyon, ang babaw na sinati sa atong sitwasyon, padayon lang gid ta hangtod mahuman dala saligs Ginoo nga atong amahan, ug ta pirming pagtuo dala pirming respeto sa sayop ay patuntuso na pirming insakto ay pataas sa garbo lihuki pag-ayo, kung imong giplano giyahig maayo para imong makabot ang gustong kabuton, imong maabot imong gusto kuhaon, imong maibot sa pait nga sitwasyon ay tagdang kasamo kung pirmi padayon pagsuway nga masagupa ug babag